Okay. Atag Na. Atag. May Pasko, Jer. Sige na yun. Hindi ka mahatag ron, Jer. Ano bitong ipakanta ni mo da? Atag, kalibro naman tayo. Papanigurado tayo. Sa kalibo. Sa kalibo yun na ron. Na, kinintos. Okay. Oh, gitagaan ni Jerry o pila, Jer? Gamay ra mga pros po na. 40 mil. Oh, dungan na po mo na 40 de. Okay na kayo. Okay kayo. Ah, mahulog ipambutang na, sa ulo na di ang korta. Mga wala na tayo, mahulog na. Suksok na sa buwan. Ay, kumpiyansa. Inigatog ni mo. Suksok sa kuan ba? Bulsa. Sa ulo na di pambutang ang korta ni tatay. Kasadya ning takna. May mga iwala ng kanta tayo. Itong Merry Christmas na lang. Katatay. Kanang nabilanggo ako. Nabilanggo ako. Kay nangawat ko og kamunting kahoy. Giharbis na mo ang tanom sa among silingan. Rakista ba? Christmas na lang sa akong mahal, sa akong mga kaibigan, sa malipayong pinanganan. Ako may nagtanto sa magpabot na kanya. Iya po lang ang inyo. Merry Christmas na lang. May Pasko, painungod na ako to kan Jerry Balansag Jr. nga naghatag ko 40 mil. Daghang salamat, Jerry Balansag. Sige, daghang salamat sa iyong pagkatatay. Sa manindot nga kanta, bisag na isilupin sa likod. ER Super Mall. Nag-sponsor na. Mayo. Barangay Tang. Wala pa yung New Year. Ay, Kanta ta. Hinihinig tabok dito sa atbang tay. Hinihinig tabok ka na. Di pa ka dahil dapit eh? Di, dapit ka na karang may kuwalya. Ako may nag-antos sa kasalanan nga nang nibot ug kamunting kahoy sa mong silingan na priso ko karon. Kanta na po si kamunting kahoy ron. Bye.